sa lalawigan sa Misamis Oriental ang mapiling benchmark destination sa baguhay lang pagbisita sa 26 ka early childhood care and development stakeholders gikan sa lalawigan sa South Cotabato, nagilangkuban sa Provincial Social Welfare and Development Office staff, Early Childhood Care and Development Focal Persons, Child Development Workers Association Presidents ug mga Child Development Workers kon CDWs. Sa unang adlaw sa pagbisita sa nasangpit nga mga personahe ni atong Mayo 23, 2022, nakigkortesiya sila ni Gobernador Bambi Emano kinsa mihatag higayon nga makaghisgot mahitungod sa mga plano nga samot pang ipalawig ang natad sa edukasyon labi na sa early education. Ana usab sila Provincial Board Members Honorable Gerardo Buboy Sabal III ug Honorable Dexter Yasay sa mismong panagtigom. Sa pagbanguna sab ni Provincial Eccd Officer Miss Meriden Lilay T. Okot, gibida niini ang nagkariyang maayong programa subay sa Eccd nga napatuman na dinhi sa probinsya. Sa misunod nga adlaw, ang mga delegado mibisita sa tulo ka Child Development Centers ug duha ka National Child Development Centers dinhi sa Misamis Oriental nga mao ang mosunod. Linangkayan CDC, Simanok CDC ug NCDC sa lungsod sa Naawan ug ang Sinalok CDC ug NCDC sa El Salvador City. To Governor Bambi Emano, to Ma'am Lilay and staff, we would like to express our heartfelt thanks for allowing us to do benchmarking in your province. We have learned a lot, and by this learning, we can surely bridge the gap in our province implementing the Eccd program. So once again, thank you very much for the warm welcome and salamat kaayo. Gani nagmabungahon ang maong kalihukan tungod sa pribilehiyo nga ilang makita sa personal ang giimplementang Eccd programs nga mamahimong sumbanan kung makutluan pagtulunan sa mga delegado nga posible nilang madala ngadto na sa ilang tagsa-tagsa kadapit. Ang maayong pagdumala ni Governor Bambi Emano nga nakatutok sa haligi sa iyang administrasyon nga mao ang edukasyon uban sa maabdi kong liderato ni Provincial Eccd Officer Okot ang nahimong dakong sumbanan og destinasyon sa nahitabong benchmark activity sa South Cotabato Eccd stakeholders dinhi sa lalawigan. Kauban si Andy Bakamalan sa kamera, ako si Lambor Regian Amor Maygay, alang sa Misor Balita.